Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, uban sa tong paghalad pagampo alang sa tong igsuon nga sa Igso Burley, kadiin miuna na kanato ngadto sa pikas nga kinabuhi. Maginulsulo na kita sa atong mga sala, mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kay nakalapas sa kuyamo, sa hunang-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pabuhat sa angay buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako ang Santa Maria ng Birhen, sa tanang mga helog mga santos, ug kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala, ug dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoong Dios, ug maghahatag sa kinabuhi. Imong gibuntog ang kamatayon nga naghulga kanamo sa tibuok kinabuhi. Ang among kakuyaw gidaog sa imong gahom. Ikaw nga Dios nga among gilauman. Ikaw unta alang kanamo ug alang usab sa among igsuon kang Virgilio Abilgas Sr. nga namatay ug alang sa tanan nga mitalikod na nining kalibutan. Ang Dios nga imong gibanhaw ngadto sa kinabuhing tunhay, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ug atong paminaw ng mga pagbasa. Ang unang pagbasa gikuha gikan sa sinulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga kaigsuunan, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Hesus. Ug busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya. Ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan. Kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kun mahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang uban ni Kristo aron malaglag kini. Ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala nay gahom ang sala ni adtong patay na. Kun mamatay kita uban kang Kristo, gituhuan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo og bagong awit.
kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit. Awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Palihog manindog alang sa pagdaig sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mahimayaw ikaw. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Niadtong panahon na si Jesus miabot sa Betania, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan. Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem. Ug daghang mga Hudiyo nga miduaw kang Marta o kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol. Gumikan sa kamatayon silang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot na si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta mingon kang Jesus, "Kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nasayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus mingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Naibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Og si Jesus mingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagtuo kanako dili gayud mamatay." Mituo ka ba niini? Ug si Marta mitubag, "Oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog mang lingkod. Siguro sa tong pagpamalandong ako nga yuping kung kinsa tong willing nga matag sa pagpambit. So atong tagaan og gigayon. Maayong gabi sa tanan, no? Matag tao adunay kinabuhi. Natural, mabuhi ang tao na apoy kamatayon. So, ano niya? Nagkadaiya matang sa kamatayon. Adunay kamatayon nga mo abot pagsimana, bulan, pila ka bulan, tuig, pila ka tuig mo nang laygay. At ibanon sa mga anak. Aduna po'y mamatay nga maabot og ospital, pila ka simana, sa kabulan, mamatay. Gamay ra pagantos.
na apoy namatay nga isa ka semana na sakit ato sa ospital. Namatay. Kining akong igsuon na sakit na adto sa ospital, pila ka adlaw sa ospital ni? Duha, tulo. Ikwa ang taon sa kinabuhi. Una nga kita usag-usa ka na to. Wala ta kay balo kung kano sa atakwa sa Ginoo. Una nga ang akong pag-awag matagkaroon mo niya. Mga muyo kita sa Ginoo. Mga tagpasalamat iyahi ko Ginoo. Pasaylo ako sa mga sala ng Ginoo. Kay usak-usa na to, magkakibalog sa idangatan na to. Kita karon na apata. May pakitaglawas. Abtik pa. Pero wata kay balo. Pareha sa itong isugon. Bago pang ipailaw na. Kalit. Siguro anong gabi may pang istorya. Kaugma. Atake. Namatay. Munang matagkaroon niya. Andam. Dili ta magpakalimot. Magpakabana kita kanunay sa Ginoo. Mangayot at pasaylo sa Ginoo. Ako sa akong bahin agin ako dito sa ospital ko yapan ko yung ko sa nga akong galing ng Ginoo kuhaan ako andam na ko mo dawat po kung sa ihatag ni mo kontra nga tagaan ko antibiotic ko yapan ko pero di kasi gustong ginawa mo kuhaan ko tagaan pa ko kinabuhi gamay. Una nga akong dasi, akong awag sa tanan nga niya karon nga naminaw nga mangayot tagpasaylo sa ato mga sala kay wata kabalom matagkaroon og unya takabalog sa ihatag sa Ginoo ug agi may numdum ko sa Ebanghelyo bitaw ni San Lucas 1:41-52 na siguro. Ebanghelyo na dito sa mga sa para sinani sa kasagaran mabati na ito ng Ebanghelyo kanang Ebanghelyo mong kunin ni kapistahan ni Santo Niño ang atong Ginoo ng pagkabata blok isya sinaguga muna atong Ginoo nagpakabata gituduan tao binata pero siguro pila lang kanato nga makibalo mo binata kay magbinata mo ta sa wayon ta binata uray ka tiguwang ka naman nindot yun nga nang tayo pagkabata kamay kay parehas kanang naitabo bitaw mga parinti o silingan naglalis naitabo din ng tingganay pero mga bata gani maglalis sinumbagay karon pagka unya amigo na sila magtinagay din na kung sa ihatag pero kita bungol pila ka bulan isa ka tuig nga di magtinagdanay ay birthday dili sa mga imbitar silingan kay klaban man niya ato sa layo mang imbitar unya pangutana kung abuton tag emergency sa tong kaugalingon adto pa bata San Miguel mo
nagtabang ato po bata sumbak. Siyempre, ang kita silingan. Nahitabo na sa mga ilang nakuha istorya ang pangalan. Tinuod yun nahitabo. Parintis ang asawa. Kato sila, abot lang kural sa balay. Ikas dito, pag-umangkon, uyuan. Katong asawa sa uyuan, nanilig puntag. Yung putong asawa, pag-umangkon dito, tuwad-tuwad uro, paibog sa kumbana. Daghan na kayo mga istorya ba? Kalabang ika ito sila. Pila katuig, wala, magtingganay. Magsugat sa dalan. Dili ganit mo tanaw. Pero tingali nahitabo to digit Ginoo nga magsigis lang bungol. Nahitabo man nga oras alas 2 sa kapunon. Katong asawas pag umangkon mo rin nabilin nga ang uyuan po dire mura po inabilin. Nanilig itong pag umangkon. Nahitabo man na nahulog sa septic. Igo nakalataw ng bangag. Asa man sa mga itabang atos layo. Madi mang kabot, igo. Katong silingan niya nga wa siya magtiyog mo yung patabang. Ika na to. Karang amigo na sila. Wa na sila gabungol. Pero gihimo pa nilang pagkabinata. Katuhuman silang lalis. Tingog na yun. Pero di mo ginato malikaya, no? Ako usahin na mo kung may usan, pero di ko maingong di mo tingog. Pero akong iapos, Ginoo nga, sa iluon ng ipos sa mga sila. Kung naamang sa to, anak, itong gusto itong tingin. Ay, ibungulan na to, atong tinggan. Kung nang luod ta, natural ng pangluod. Pero ato pangrunaan nga ka ng pangluod, ulahot tayo na siya. Kapasabot nga nagidi, di nga sumayo. Una nga, kining atong kasaypanan, atong yampo, mga muyotag, pasaylos atong mga kasalanan sulod ni atong kasulugan nga pangtak. Okay, daghang salamat Bruno sa imong mga mensahe pod. Okay, basig na pa mo hatag og sharing. May gabi ka na tong tanan. Ang gabi isab. May gabi na good sa pamilya nga ito ang di tagan o pagampo. Gabi na good sa itong igsuon nga si Berly. Kung mga adlawa, finally mo detach na good siya, no? Kanang gun from our side na good siya kung mga adlawa. Manang marag kasabot ang tanan kung unsa gyud ang gibati sa maong mga immediate family. Pero sa matag kasaulugan, no, ikan sa first night hantod karon nagkalain-lain nga mga pulong sa Ginoo atong nadungog nga mo'y makahatag, no? I hope nga nakahatag o kahupayan sa ilahang gibati karon isip tawhanon nga pagbati, pero luyo niya ng tanan sa mga nadungog
nato nga mga pulong sa Ginoo, labi na gid karong gabi dili pa ang dugay tuang nabati ang gingon dito ni San Pablo ngadto sa taga-Roma kanang sa atong pagka makasasala, no? Ibunyagan na angkon nato ang kaluwasan sa sala. Then napagyo dito nga nagpakamatay si Jesucristo aron lamang kita maluwas. Nadungog na ko tong sharing sa tong igsuon sa puto ka reminder sa tuwa, no? Nga sa matag unya sa ato ang kinabuhi aduna natay nahimo or aduna natay nahimo nining kalibutan na mintras buhi pa ta kay tinuod yun nga walay bisan kinsa nga nakatag-an or makatag-an kung kano sa ata kuhaon parihaan ang atong igsuon karon. So sa kahagit nga magkinabuhi nga matarong tinuod po tong yung gingon nga tong about sa bata nga kinaya kay naamang gyud biblikal, no? Nagkuha si Jesus og gamayng bata nga tinuod yun kanang bata wala gyud na sila'y pagdumot mana unta kita pod, no, sa ato ang komunidad, sa ato ang pamilya unta ato anang mahimo para adunay kanang maayo nga koneksyon dili lang sa pamilya kundi naambit pud nato ang katong hagit ni Jesucristo nga maghinigog maayo dito sa Ebanghelyo kaluwasan. Now pirmi naman yun nato ng mabati ang kaluwasan unta kitang tanan dili pariha ng ano nalakay gamay nga ano sama sa kanang nagasalod daw tubig nga pirming wala pa to siya napuno antod nga napuno unya ipasagdang lang nimo ingana pod siguro ta or unsa ka nga to ang gihimo karon nga sa matag madungog nato nga mga pagbasa nga pulong sa Ginoo ato baka anang kinabuhi or wala na to tatagi og bili bisan na lang unta kanang paghatag yun og dakong panahon para sa ato ang espirituhanon nga gikinahanglan dili magyud malalis kitang tao mahingawa gyud kung unsay ato ang mga kanang matrabahoon diya sa balay diha sa opisina or isang asa pero kana tanan mulabay ra gyud pag-abot sa panahon biyaan ra gyud nimo posisyon or unsa mga angko nato ning kalibutana biyaan ra gyud nato na unya ang ato ang dapat nga pangandaman ang katong umaabot nga maoy ginahandom pirmi sa matag isa nga makaambit sa kaluwasan nga dayon unta kini nga challenge sa tuwa nga ato ang kining ikinabuhi dili lang nga tungod kay naay mga panghitabo nga sama niini diha ata makahinumdom kundi sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi always natong hinumduman nga lumalabay lamang kita nining kalibutana og adunay luna nga andam sa Ginoo sa ato dito sa langit o kana unsa man ang atong magihimo nining kalibutana ug unsa pod atong madawat dito sa pikas nga kinabuhi deserve ta nga modawat tungod pod sa ato ang mga binuhatan diri sa kalibutan samtang buhi pa ta. So mao to, no, gamay kayong pagpamalandong nga unta sa matag gutlo sa atong kinabuhi nga unsay atong mga dungog nga mga pagbasa mga pulong gikan sa Ginoo unta ato anang ikinabuhi
kay aron makabot pod ug unsa atong ginahangdom nga kaluwasan. Kana lang daghang salamat ug may gabi kanatong tanan. Salamat kay Sir Jose mong mga mensahe pod nga diin nakapainumdum ka namo sa dako nga responsibilidad isip tao o isip usab ng ambisyon sa pag-angkon ining kinabuhing walay katapusan. Siguro na usa ka istorya, ining istorya murag dagan na nakadungog ini. Ay namatay nga usa ka tawo, so kanabitang to see is to believe. Di siya mo tuo ba nga una na sa pikas kinabuhi na aday impierno ug nay langit. So ningon siya nga gusto niya nga tan-ahon usa siya mo desisyon nga didto siya. Buot ba? Agtugi siya kay siya may mupili. Dili man ang Ginoo nga mupili. So moto gusto sa wadto namatay siya ngadto sa didto nga sa ganghaan daw sa langit naagi daw nagbantay. So nangutahan na siya didto. Isang nga, sir, gusto gid ko nga mo experience ug makakita unsa ang langit ug impierno. Kay dito sa kalibutan kadungog ko ana. Kadungog ko perminti. Gusto ko nga ako sang tan-ahon ug unsa gid daw na ang langit ug yuta kay wa may niadto man nianhid dinhi ni balik sa kalibutan nga istorya na ko nga mo ni. So nagpili siya. Unsa may asa maka gusto una nga moadto. Di na malandong siya. Kay iyang na hinumduman sa madungog niya sa kalibutan, impierno, kalayo gid daw. Sa dili sa kumadto dito. Langit ang iyang giuna. So di gusto mo sa langit, idala siya. Ang tor at doon sa dito. Tanaw niya piti maging mingawa. Wagi nagtikaw-tikaw ba? Dinangutahan na siya sa katong nikuyog. Sir, muni langit nga. Ana sila langit, paraiso, nindot daw kay puyan, nay dagat, ay kalasangan, kumplito ba? Perti man ning ngawa, wa maging kitag dagat diri, wa ko'y kitag swimming pool. Sa mo ni ang langit. Diri ka magpuyo. Yung una-una niya, das kalibutan, anad man siya o kanang, ano ba? Lingaw-lingaw, happenings mo na yang gikuan diri sa kalibutan. So andi po gumupuyo atong langit So ya, istorya yun na po siya nga ay dito na po ko sa impierno. Di samtang naglakaw sila padulong dito sa impierno, ana siya nakahinumdum din siya sa mga readings boy na dumog niya. Ang impierno daw kalayo, perti daw nagdilaab. Di pagagto niya daw man merkado ang impierno, perting bibuha nakatanan sugal magya na ba ya hinumdum sila. Sige sa pamalando, hindot mo ning puyan ingon. Istorya to sa kalibutan, impierno kalayo. Ang ano malagi nga bibo makay diri. Sa diri na lagi kumupuyo sir. Kay nindot kay puyan diri kay bibo. Di decision man niya. Giingnan siya sa kuan nga Tony Kuyog niya. Decision na gini mo. Decision na ginako ga diri ko sa kuan istorya ra man dito sa kalibutan. Wa man dito sila mo istorya ra to ba kay diri experience mo ginako di diri gid ko. So pag kuan niya pag ingon nga diri sa di kabrihan pultahan sus kalayo man